Dear Panimbaya, ang akong mother and father sige lang og away. Dili ko ganahan mo uli sa balay. 16 na ko pero elementary pa Japon. Usahay bugli. Libog siguro ni. Bugli kayo ko kay wala sila nang uli. Akong mother mahubog og si father magsigi baraha. Wala na sila kabalo nga buros nako. Ngilngig kaayo kung mag-confess ko kay drama dayon wala sila'y paki. Love man ko sa akong BF pero wala pa siya'y work. Gusto na ko mulaya sa balay. They don't care. Nga tong sender nakabutang pero cellphone number to siya. Libog kuno kayo siya kay Bugli. I guess it's libog. Actually, Style. libog. Actually, sa iyang text. Lagi as in, sa iya pa yung original nga text is wala, is was. Oh, was ko kabalo. Mangina na ba na yun? Pangbatanon at Charm. Oh. Pinata ka relate. Kanya dapat to iyang sa text niya is ang iyang buntis is buntits. Akong gisend na lang sa inyo kung unsa tong iaag yung word nga gigamit pero gi-revise na siya diri sa atong kan. Okay, so to help us digest this problem sa paghatag ng mga solusyon ani, kauban gyapon nato karon si Joven. And I know bisag batan-o ni siya, pero daghan ni siya gitaguan ng mga treasures sa iyang mind. But before that, let's have first Daryl. Bang! Actually, ganing kasubo ganin siya nga sitwasyon karon ngayang nadangatan. Sa tanan siguro so far sa ato na receive nga mga letters, this time para sa ako lang ang pinakasubo. Imagine at 16 may kuha na ka kanang mahimo na kang ginikanan, posible na ka mahimo ginikanan, and then wato na imagine unsa yung ginadala karon. But sender, dili nato completely no, mabasol ang atong parents sa imong sitwasyon karon. I mean, daghan pag mga worse actually sa imong kaso. Wala gid sila ginikanan, but they grew up well. Wala sila naburos, and then ang ilang decision making wise. Pero since nahitabo naman natin nato na mabasol, you should talk to them. I mean, I think mas maayo siguro kung imo silang story. After all, they are your parents. And dili man sila ganahan no nga mga anak ka wala sila. So please, talk to your parents. Pasabta sila sa imong sitwasyon. Wala na basulay. And then, I hope nga ang inyong confrontations may positibong result. But talk it over. And then, kung namoy respeto nga tao dira, pangayagtambag sa iya ha. Kanang personal gid nga tambag siguro. Or kung religyoso ka, duol atong imong ministro or unsa ka patambag paampo. Ora gid po na. Okay, lovely. Okay, kani bitang mga batan-on karon agi ka ng mga temptasyon ba. So ako atong sa unang panahon, kung adunay mga temptasyon nga maabot, ako ang huna-huna is unsa kay hunahunaan sa kong ginikanan, sa kong mga friends, unsa kayo ilahang mastorya sa kuha. Muna atong ginatawag nga consequences kung mahitabo na si mga. Pero karon nga nahitabo naman sa imuha, nahimo naman ni muna. Meaning you are ready to face the consequences. So kung moingon ka nga kung mo approach ka si mong parents kay drama ra kaayo, you really have to approach. It's part of the consequences. It could be very hard because part na sa imuhang resulta na siya sa imuhang gihimo. Unya in addition also, yes ako si Daron nga kinahanglan mo storya kasi mong mga ginikanan. In addition also, regarding sa imuhang uyab, huna-huna apod kung gusto ba gyud ka makig-ipon or makigminyo sa imuhang uyab karon. Huna na kung unsa ba gyud nga gugma ang inyong gibatay since you are still 16 and kanang 16 nagdula pa kog sleeper game ana, wala pa gyud Nag-umido. Yes, so wala pa ta ka siguro gang napakay mahibaw-an unsa gyud ang sakto nga gugma because it doesn't mean nga pag naburos ka ang amahan sa imo sako alang ha nga ang amahan sa imong anak kinahanglan gyud nga pakaslan ka because ang kung ingon ka nga gugmaan ang imong boyfriend sa imuha, ang akong nahuna-hunaan manggud, ang akong nahibal-an nga gugma is true love waits. So kung ang imuha, kung siguro ang lalaki na gugma sa babae, iyag yung isecure sa nga naapot siya trabaho, nga na siya ikabuhi sa imuha. O iya pong dapat nga ipresentar kaniya sa altar o sa iyahang kapamilya o kahigalaan nga ikaw hingpit o wala pa gyud na o kabalo gyud unta siya nga maghulat mauna. So una-una alang sa kay dapat musulod ka sa kaminyoon nga dili pakaslan ka, dili tungod kay kay buros ka kun dili kay
nahigugma gyud siya kanimo og nalimot ko sa kung Okay. Atong Oh, basta, oo. mo na to siya. Oo, ipadayon na lang. Okay, sa atong sender karon paminawa pod ni kay si Jovi na pod ang mistorya. Jo. Sender, nakita na mo imong concern tungod sa imuhang gibati karon. Remember, first and foremost, bata pa jud kayo ka. Elementary, ni pero 16 years old, I don't care kung elementary ka or high school, basta Yes. 16 years old, you're still very young. So, ang akong tambag nimo, isip nga magulang ko sa imo gamay. Magulang kay kuan man ta. So, in other words, sender, akong ikatambag sa imo ha. First, istorya ayong ginikanan, kabalo ko, ang imo siguro resulta sa imong pag-aingana, tungod siguro na siguro factor po imong ginikanan nga wala sila katiman sa imo ha. Pero hinumdumi, ikaw mamahimo na magikang ginikanan tungod kay buros man ka. Ako ay katambag sa imo ha, isulti na sa imong ginikanan. Basig, bisag unsa pa yung mahitabo, isulti na sa imong ginikanan. Responsibilidad kanila tungod kay under pa ka sa imong edad. Ikaduha, ayaw sa jud dayon og ipon-ipon. Tungod kay ako tambag na ako ni sa imo ha. Tungod kay bata pa kayo kadaghan pa kag makita sa kalibutan, daghan pa kay kag matun-an. So kanang ang imuhang gingon nga love ka sa imuhang boyfriend, nalipay ko nga love ka sa boyfriend, pero I hope nakabalo ka on sa tinuod nga gugma sa imong edad. So ang imo lang yung ikakuan sa imo, akong ikakuan sa imo ha, isulti na sa imong ginikanan, magpatambag ka sa imuhang mga magulang sa imo ha, og ayaw kalimti ang pag-ampo. Ang pag-ampo mo'y nakahimo nimo og ikaw kung asa ka karon. Okay, thank you so much. Well, nakig-uban yapon ka na mo ang mga Facebook followers. Og mauni ang istorya ni Guy AJ. Buntis naman siya. Make sure if love jud niya ang lalaki o magkasinabot sila. Well, work for a planned wedding, but ask first sa mga binuang sa mga binuang nga parents for respect. Atangi ko ang sumpay. From Frances July Takas-Takas Ilago, di gyud na sulbad ang paglayas bisag unsaon. Di matatama ang isang mali ng isa ding mali. Do the right thing. Talk to your Last thing, parents. ikan kang Rachel Elisan, you gotta live with it and be a responsible parent in the future. Nakoy gusto nga part ni Ate Richel katubitang you cannot cry over a spilled milk. So murag inana ba sa Kumanaman. Oh, manana. Napadili kang Christine Handayan, paningkamot na lang girl. Kung dili mo nimo mo support imong parents. From Shane J. Mama Cricolito, para nimo sender, you know naman nagubot imong family, why man nagsulod ka nga problem. I swear problem because imong BF wala pa'y trabaho. Kung mulayas ka, asa sa inyo adto ka sa imong BF. Daw wala man siya work. Kung ako nimo, isulti nimo sa imong parents, naara sa ila if mo dawat sila og dili. Responsibility manggod ka sa imong parents. From Paul Mark Abaw Dahino, kabata pod nimo oy. Pero kung love jud nimo ang imong gibati, kamo na mag-decide, pero kailangan Japon na imong parents maingnan Japon sila o makabalupod sila. Last message ikan yapon kang Rachel Elisan. Last, hardships will always be there and human efforts will always be lacking. That is when you need God the most. Raise your child loving and fearing God. Okay, mga kaigalaan, I hope sa atong letter sender, nakulang-kulangan ang imong gibati nga burden karong kabuntagon, and I hope po nga maka-decide ka properly kung unsa gyud ang imong buhaton sa imong sitwasyon. Well, elementary pa man ka, so I guess kinahanglan gyapon ka mo padayon hang new ay mga teachers, mo padayon ka kung unsa galing ang imong mga problema sa kinabuhi. Mobalik pa ang Panibaya sa kabuntagon.